Anya laki din! Amo yung ngay nanang, nakaragragsa ka kita. Ha? Taapayanak kaw. Anya ti makagapo iti day taragsak mau. Nakita ngamin ni Ana, idi kalman nanang. Idi adda ngagtamtambay, idi tersina ni Nana Supeng. Limabas, ay na, adaki din na pimintas yo. Kasta kaday anak kaw. Uwin nanang, ay na, pimintas ni Ana, na inlabak nanang. Anya? Uwin nanang, amo yung mutin nga, idi pailang ka gusto aking kuwanang. Kahit awan mo't dakas na nubilang laeng anak kaw. Nagdaton ka kenkwana, awan pare kao. Anya ti ammo tayo, no iso ti gasat mo. Iso ti mangisib ken ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti magbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ati mo pa iti nangabak iti luto, anak kaw. Ha? Katwang, dentista ni Ana ita, anak kaw. Iso alala ingom ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko maparay. Amo mutin nga, idi pailang ka gusto akong kingkuwanang. Sa bagay mo't kiti Ay ngam, dentista itan ni Ana. Ay, no siyak lamay siya. Mabain akong nga agdaton. Nusak paray, sa anak amabaing. Ngamin, idi pailang patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din napasamak iti kanyak. Gapulang iti katatalyaw ko kingkuwana. Na ipadugma makidin jo. Ah. Iso nga agayata ka talaga kingkuwana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko, Ana? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutan nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkuwana. Ay, sos! Planuwam ana saya ata. Iti kasta, aklunan nakaadagaw. Anyati ko na minsan, armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Ang mga idi pailang. Kahit kurso narak dahi dya balasak. Wan insan, ngam, idi dayjay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kitawlat tamay. Kanya tamom no aklunan na. Ay kat, nasayata no kasta angam ne. Ay sos, Diyos mio. Imal aldawan, ngam, ay sos, kas kalagtagtagain na. Anya? Ay nga malaalala, armam Anya ngagpaiso ti amo tayo, no si katikayat na. Ha? Ay, gusto lang, met. Tapno ma-save na ka, iti kinaba. Ha? Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay pug ang nakaturog ng agtagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kunak kuma. Nay, apay nga kasta mo tinti bagbagam, insan. Imbis na tultulungan na kingkwana, kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nung nalipatam, awan imposible dito'y lubaw. Nulaki day, seryoso kay ti may sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala aramidam nga rod ti amin akabailam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya nung mapasamak to day ta, huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawag to lang ni Ana. Huyo kayo aming, kunak tumay.
Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka, anak ka. Ay, nanang, may. Katuan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaws. No, man tinasaya nga ibagayon, nanang kay aguli magkay man. Anya, Makapasair kayo itirik na, tapnang muyo. kahit sa dino nga ron ti papanam. Mapanak ijay ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya nanang. Imbaga lang arunin no sa dino ti papanak. Saan kayo maatulan? Tapno saan nyo anangad? anya ti gagara mi jay klinik na. Anya ko matigagara, dentista ni Ana. Inakagpay katitingipon ko, nanang. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, yung ganas nga eh. Anya, ay, tibaak nga anak ko na ya. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda ay ti dadaol ang ngipon ni Insan Mariaw, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nulaang mapansin ni Ana. Hey, una yun ni Insan. Makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwan na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takada kaya. Wan ante, iso ana kabutbutungan ti agkatawan no kwa. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso. Anya lakit di. Ay na, si kamot gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan, mamana. Siyak lang day tao eh. Ni Mario akagapuan ni barangay tayaw. Anya? Alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madima, ano kasta? Si Kaki, di mo. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taikatagtangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Dayta ka man paray. Nagmayat ti isem mo ang naggapoy dya ili Kit siyempre paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Ta nakitak ni Ana. Gansan ko lang nga nakita. Nakasaritak pa Ay sos. Katanya pa yung iti ibagak. Sana all Hey. Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Ah. Si Kanton tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. Anya? Kawan, panagri na ngamay. At damot namnamak yung kuwana kay. Siga talaga paray. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Yung unang madati. Nagkado mga imbakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, saos. Di ka mang namnama paray. Amang ano, ay saos. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti Udin
Anya? Oh, anya, inaklon na ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin na nang. Italaang anapanak. Alangang ki di mga klunan na kadagaws. Ha? Itong sumaruno ang mapanak ijay klinik na. Ipudno kunti at kukingkwana. Anya? Masigurado na nang. Nga dami nam na makingkwana. Oho, pagko na mo. Ay basta na nang. Maririk na. Di baga nga wang pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makani. Sana ya. Ay, katuan ko na. Alangan ma at nga ibagak anag pangit ka. Ay wala. Gumura laki di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Anya ti kunam, mapan ka man na nagpaikatitingipen mo ijay klinik ni Ana? Kaway. Apay nakaskas daw ya. Aywan takaano lang idinaudi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay saan apari ko day ta kanyak insan. Basta mapana lata. Anytime makayat kaw. Oh. Anya? Iso nga ita. Mapana manang. Ipaikakwa amin na ito doon ang ipang kaw. Ay! Ay! Makapaglag talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo tanasakit? Kawin. Iso lang tamok awagas. Tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mata nakasyat ti kunakat? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan kan nga agpaikat itingipan. Mabalin mo mata sa rongkaran ni Ana ijay klinik na kan. Ay basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amok tar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos! Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Ni, si kamot manan, Mario. Adamanan ngipin mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talo lang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipin nga ipaikat mo. Agyaman na unay, Ma'am Ana. Napan kagaya man ni nagpaikat itingipon mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka, nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas at talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasong batan nakmutay. Sungbatan? Apay, nagdaton ka din kan na? Ha? Ay, saan pa'y Ngam, I know, in I believe. Nga danam na makingkwana. Anya? Waninsan, masigurado na ita. No makisarsarita nga rog kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre atag paikat kakat garod itingipon. Isu ang natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo latamot ti agdaton kan na. Asaanin ang masapol pa nga agpaikat ka itingipon. Di naman suruan insan. Agpara kayo laki ni bakla nga ginlalain. I know what I am doing, you know. Anya? Ay na! Ay! Kung naklaki din no asino ti bungal anak katugaw dito sango yo.
Ha? Si kamat gaya mo insan. Ay, hindi naman awan iti kas na insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay, nan. Ay, sos. Diyos ko, ha? Di kamat lang maangawan insan. Anya kalagit din. Ay, Kupang kang ay paspas, nay. Ah? Di ka kasta-kasta insan. Ay, sos. Ha? Madin sa amat ti epekto na dahil pa nagpabungal mo insan. Nininita, ulitin na jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako. Angam agsalud-sudak man nga ron. Ha? Kat, inaklon nakakatinda dyan nga ana akapintasan. Sampay nga raw, iso dinak ang angawin na kasta. Ang mga numaibarsak ka, di baba, nay. Nawatam. Ay na, makapail ka talaga ni Insan Mario. Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kita man tila nga na ita. Agasan man jay innam ang ipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Ay, kasla nga rod rapist tilangan na. Atiw na ba ikat ti rapist, Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kas laki din rapist, kas kada kidnapper. Ay, elakon. Sapay di na kaya ti paisuro. Na-pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturad di pakinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga ro tawa na nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa inyam ti isbo na. Ay sos, kaslapan nikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Amangan no addakit diditan, mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta, no mapagwan na ni Ana. Aho, adula amin nga amo na. Siya kon ti mangibagbaga. Awan namnaman na kya ni Ana. Bunga lang nga rodan, nagpangit pa'y. Sapay kat, ay sos! Saan pa nga agdigdigos? Awan lat amo kon. Na, nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Minanang mat. Ha? Kung mapanak man ni Jay Ilya. Anya, mapan ka manan ijay ayan ti klinik ni Ana. Kuwin Inamanan ipaikat na itong ngipang kaw. Oh. Anya, ipaikat. Win nanang, ipaikat ko amin na itong ngipang kaw. Paikat ko amin na. Tay sumit tayo, ti panangipodnok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day ta mapaspasamakan ka. Awan ma, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ni nanang aya. Saan man nakas na ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin nanang. Umpay tinasaya ngay pagkayaw. Salbang kiday. Kamanan, Mario. Wal, Ma'am Ana. Oh, may kukumamanan nipay ka da ito ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. Uwang ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Uwang ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatek day tangipan mo. Sapay nagado day ta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana.
Mario. Itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka agawid. Ma'am Ana. Ada ko matika kung nga ibakaking ka. Ha? Anya day ta, Mario. Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, etong kaunay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngam adang aminan kaayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ija ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at tumakder ti dot-dot ko ken ka. Kasano ngay, insan? Naibos met amin ang datangipan mo. Ay ngam, apay ngay? Akas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslaka mo tun atay ubing akay yanak. Awan pulos tingipan na. Ay, sumardang kayo man. Lusak ti maron, dalamaw. Ay sos, naibos ang tangipan. Ngam di na kamit lang nagklon. Naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalata ngamin ti ayat mo kankwana. Nga oray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, puto ti imbaga na rin ka, insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agagasinsin. Sika. Wanya rin anya ngay ita. Gapo iti kina-pride mo. Ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay, duwala ngen nga aldaw ti palabsen. Kasangayan ni Loling nga apo ko ta, lakay. Wan nga rod, bakit? Awan gayam. Inawis mo kumadag ijagagayim mo ijay daya. Saan pa'y nga rod, lakay? Mapaanak pa'y lainton bigat. Awisak amin ida. Katuwa na, imbag lang nga dakadwam nga gisagana kadag iti masapsapol. Kaya kastamot tandag iti maluto. Wen, inak to awisan da suping, kan Mildred. Sigurado nga awan pa panandagi dya iton Sabado. Ay na, nasaya at nadanon ka dito'y balayo, supeng. Wala na. Awan mo't napanak ita. Maya, tao may kakumaawisan. Kasangay nga mintay apo ko me inton Sabado. Kasta ka dinana? Ay katwan na. Umay kami nga agasawa. Ay na, agyaman ako, nay supeng. Namnamaan kayo nga rod inton Sabado. Wan. Wala na. Di kay madanagan. Umay kami kinmiriki. Umay kami tumulong nga agluto. Ay nalakay, bumangon kan Huy! Bangon! Na! Nagrigat ka matin ariringan, lakay! Bumangon kan, wala! Apay arilingan na ka. Kan may sana sa papay. Para bangon pa ilang. Ay na, nalipatam ka di amapanta ita, ijay ayan danana muna. Mapanta tumulong nga agluto, gaputa kasangay jay apo ko da. Anya, mapantay ta nga oras. Katwa na, anya pa'y nga iti maitulong ta, no aldaw tanton amaman. Apo, unay kan bakit? Ay na, amangan no nalimpungatan ka lang. Maturog tabay. No di mo kayat ti bumangon, maudi kalaangan, ta umuna akon.
Sumaruno kayon ton, iti anak ta. Ni, si Kamat, kumare, nagsapakan? Katwan Mildred, imbagak metken ka idikalman ang masapat amapan ijay laod ita. Anya, mapantan iji ayan danana mo na ita nga oras? Katwan na. Anya ngay ti maitulong ta, no aldaw ta amapan. Anya, nasapan sa unay, mare. Nakababain mo't na sumangpat ta ijay. Kat saan da pay lang anak kariing. Malaki din, umunag kan tagkapita pay. Ay naku mare, ijay tantun balay danana muna ang makikapi. Umay kakit din. Anya? Ay agyaman ak tanasapa kayo nga imbay, Mildred, supeng. Awan anyaman na, nana. Dagito iti maimorian anateng. Mailaok iti pansit. Kaan adakar ni ijay ref, wan. O sige nana, da kaming kin ni Mildred ti makaam mo dito. O sige nga, Rod. Baka amo kayo pa'y dito, wan. Agpulusak, tamapan kami biit ijay ili. Mapan mi alaan jay cake ni Cassie. O sige nana, ingkay latan. Ingat! Oh, kumare. Apay ngay akala at maten anak kaululimak ka. Kunak matlakit din mo kasta unay nga adutihan dada. Ngam saan matgayam? Anya? Nagawis da pay laeng iti tattao. Idinto takas la umdas la para kadakwada ti sagana da amakan. Uy, agulimak ka man, mare. Ang mga no ada makangagkan ka nakababain. Pudno matibagbagak mare. Agasam, tarinikos sa ninana muna ti amin akaaruba na. Tapno umay da dumaray. Ngam, ita, basit matlagayam ti handada. Ha? Anya? Ay unay kan? Tinapatag, nangan amin a tao. Ha? Nangan amin ngam saan tayo mat-anap na. Ay, sumardeng ka man, mare. Di ko namkit di, pampanunutam ngamin ti ikargam di ta silipin mo. Isu akas ta ti ibagbagam. Sumardeng ka man si Kasuping. Anya laki din daytang ibagbagam. Kat, pudno mata, nagawis dati ado a tao. Ngam kurang mati handada. Anya laki din aya. Tinapatag ket nangan amin na tao. No syakla amay sa. Jakon agawis iti ado, no umdas la para kada tayo ti handa. Ay sumardeng kan kunak. Amangan mo da makangag iti ibagbagam. Nakababain. Ha? Nakitam di salad da? Hay na, nakatamtam nay. Kurang ti gatas ken ingredients na. Jay pansit da, kurang ti karne na. Ken maysa, jay spaghetti da. Hay, awan pa'y hotdog na. Anya? Ay, di ta ka man langan. Anya? Kasta ti bagbaga ni Suping? Ay, wan lakay. Ay na. Oo, naimutanday jay a babae. Law-lawan ko na nangawis iti kasjay a tao. Nagadumot gayam ti bagbagana. Oo na yan ni Suping. Ala, takita man no isunto mati agpa-birthday. Siguraduan na lang aglaplapusanan ti makan. Ay, bayantan lakay. Taisulaang mat kati ada ibagbagana. No adan tumanan paskan dito'y balay. Di mon aw-awisan day ja babae. Nakababain mat kan kuana. Yehey! Manulangan nga aldaw ti palabsan nanang. Ag-birthday akon. Ha? Wan nga agpaisuan niya anak ko. Nanang, kayat ko nga da kumamad kek inton birthday. Kun kayat ko, jay cake nga adangay maguygoyod a kwarta ijay unag na. Ha? Kun kayat ko nga awisak amin na classmate ko. Ala, di ka madanagan anak ko. Matungpal amin a kayat mo. Ay na,
Thank you, Nanang. Nakaragragsak ak unay. Oh, Mari Suping. Itaman pa'y akasta tilangam. Kaslada parikot mo At dala pang panunutok, Mare. Good. Ibagam ano anya dayta. Anya nga iti amom no makatulong Kung amin, Mare, umadani nga minin ti birthday ni Zia nga anak ko. Ngam, awan kwartak nga igatang ko iti handa na. Anya? Iso nga ruday ti parikot ko ita. Ay na Mare. Saan mo't akapilitan nga agpapaskan ka no talaga nga awan kwartam? Ha? Iso na laeng tas sikat ti kababain. No birthday ti anak mo kat awan mo't gayam isaganam. Ngamin, malagip mo dagiti inlawlawat mo idinapanta na ki birthday iti ayan danana mo na? Ha? Kasta unay ti panang dilaw mo iti handada. Iso arumbang laeng, amas ad-ado ti handam, kumpara kadakwada. Ngamin, nakababain ka laeng. Sapay na idanon kadakwada di sinasaom iti. Anya? Lakay, ingkanto awisan amin agagayim mo. Anya? Apay? Una, ragsakan tayo ti kasangay ni Zia inton ka ni kadwa. Adda ipakan mo kadakwada? Ay na, di ka madanagan lakay. Kompletos rikados ti handa ti anak ta. Adda cake na. Kan saan na basta-basta cake? Adda kwarta maguyuguyod iti uneg na. Anya? Kan saan la dayta? Nagorderak iti talo a pansit bilao ijay ili. I-deliver dan tulangan. Kan adamot la salad kan spaghetti nga inorder ko. Kan saan la dayta? Adda pa'y lechon. Iso nga uray ayabam amin agagayim mo. Kas kada amom dita. Umanay ti handa tayo. Anya? Kan saan la dayta lakay? Agpa-video okay akpaya. Sa dino nga tinangalami ti kwartam? Ay na, saanin anas ko no sa dino tinangalaak. Tinapatag saan ko at tinakaw. Oh, masapa ka nga umainton bigat amaray. Wan kumare, di ka madanagan. Apaglawag, adda ako ni Jibalayo. Nasaya at nukas na. Apay, ado aya ti maluto? Ay na, ado amaray. Maminsan lat makataon nag-birthday di ka kay so na nga anak may. Iso abongga. Anya? Sige Mari panawan ka pa'y. Inak ijay balay danana mo na. Inak awisan ida. Tapno makita damot nga ado ti handa mi. Saan akas kadakwada? Ana bilang samet, numano ti umay amangan. Ay na mare, ingka man langan. Ay, adday ta kaman ako nakon kat. Noan niya laditan ti lawlawatem. Kung liligaya ka sa piling ng iba. Uy, mare, uston dito pa nagkankantam. Nagadun ti bisita yung agsasangpag. Ha? Katagsangpag talagta. Ay namare awan parikot. Nakasagana mo't amin amakan. Mangan kay latan. Ha? Numalpas kay amangan. No kayat yu ti mangibalkot. Ay kat mangibalkot kay lata. Anya? Nay, aldawan. Ang apay asaan ka pa nakaluto suping? Mabisina kon. Ha? Kuna malaki din no da naluto asang petak. Agluto akmat kat no da mailuto. Itala sa anak nagluto. Gaputa talagang awan maisaang lakay. Anya? Awan maisaang? Hun lakay. Talula nga daw tinapalapas, manipod nagpapaskan ka dito'y balay. Hanggang ita, awanan ti maisaang? Lakay, awan ngamin kwarta akon. Daytan ti bagbagak kang kasuping. Naghanda ka itinakad ado idibert iti anak ta. Anya nga ita? Lakay. Saan nga min nakapilitan nga aghanda ka iti ado no di mo ka bailan? Si Kantumit,
Naghanda ka iti ado. Tapno may pakitam kadagiti tattao nga ado ti kwartam. Anya nga ita, mabisin kan. Ha? 1 millionaire ti awag kan ka. Kundi pa video okay ka pay. Ang ita, ultimo isa ang awan. Anya laki di. Ni, kasla ni Mari suping ti adda iti igit ti kalsada ah. Ni anya iti kukuan na dita. Nakadumog mat. Kasla adda pidpidutan na. Ah, asit gakman. Hoy! Mari suping! Ha? Anya ti kukuam ditoy. Nagpudot ti darang tinit nga madaka ditoy. Ha? Agal-ala ka iti kalunay? Mare, awan nga minan si daan mi. Agungutan nila kay kukun ti anak mi. Gaputa awanan ti maidasar ko para kadakwada. Anya? Mare, Ay nako Mare, kaano lang idi nagpapaskan ka iti bongga? Ngam ita, adda kakit din dito'y igit ti kalsada nga agal-ala iti kalunay? Mildred. Amo, Mare, 1 millionaire ti awag iti kasta. Uri ag sakit tinakam mo kanyak, tagpay sumot ibagbagak. Agasam, tapi nakitaam dagiti tattao adimar ay idi iti kasangay di anak mo. Ita, umay ka lang agtaltalbos iti kalunay? Ha? Saan ngamin anasayaan ti kasjay, Mare? No saan akabaalan ti bulsa? Saanan apilitan? Tapno la ibaga ti tattao nga adda kwartam. Maditi kasjay, Mare. Si kamat laang tinakababain. Suping! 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 Oh, apay, anya ti bagam. Pukaw kala pukaw, makarangrang. Asino di lalaki a barbasa namang sapsapol kan ka, ha? Saan ko lalaki day jay? Bombay day jay lakay. Iso tinakautangak iti dakkel agatad. Iso jay inusar ko iti birthday ni Zia. Aniya, Iso asa nakarumrumuar gaputawan pa ibayad ko ita. kitaan niya nga rin ti aramidam ita. Alangan nga glemlem mong kalatan. Ingka mang sapol iti panggedam. Tapno da ibayad mo. Lakay. Awan manamnamam kanyak. Kunak tumait. Saan ka nga imbaw na mapan umutang iti Bombay? Nasaya at kumano di inutang mo ket nagserbi dito ibalay. When no, impuunam iti basit a negosyom. Angam saan mo? Ta inusar mula eh. Tapno iparamag mo iti tattao nga kabailam ti agpasken iti bungga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Agrubuat ako, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juana bakit? Naa, saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik a Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Wan ata itugot ko amin akwarta kan pasbuk ta lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matun. Anya? Ay, anya kalakit din aya lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takit bakit? Saan mo nga usarin? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible ang madukutan na! Ada ako Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaklaang. May nga orasan nga agururayak dito yung marihuana. Pasensya kan amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaan nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marihuana? Anya kalaki din aya, Mare. Siyak pa iti kunam.
Sana ka maawanan iti kwarta? O, kita ang tilinaon ti bag ko, mare. O. Aday ta, o. Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mamariwana. Wan, pasbook kan ATM mi kanila kay ko, ti makit-kita, mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuwa na, mare. Ay, dakkel talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, mariwana. Ado ka di tigatangam. Wan, mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Jakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsudin na kadata, mare. Agsurvey ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na kapay Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kukunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yung maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita tala ang biig. Amam ka di day taaw, mariwana? Saan, Mari? Yung magsorvila ang kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tila nga na maray. Agrup-rup amot nga iskamar. Anya nga itamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, ang mga no ibagbagam laang day ta. Gaputa awanti. Ay na, mariwana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no pag-interesan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kundi makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog eh. At saka wala siyang passbook at ATM. At saka hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Ay, si kamot ti lumabas iti paraangan may, Miriam. Nagapuwa ki palingkay ang tirusain. Ni Juan na ngay, saan ka di ang nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog ka may. Ngam nagpa-interview pa nga may ti anak yung antay. Interview? Unang tay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo dayay. Jakman amukin ni Marijuana antay. Ipalastog na magdagiti ATM kan passbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no antay. Di namot ngamin kayat apanawan mi day di arendel nga agro-pro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo nga agpampanunaw. Wala ba kay, adakon? San pa ang naghawid ti asawam do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino nga, nga tati ayan nananang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anak kaw.
No husto ati nangagaw, adda ng sorbay kan kwa na. Ay, sa paintugot na ti passbook kon ATM na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak, asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo ti mangmangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay ayado dong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katanda dito yung bag ko ah. Ay, kunaklakid din na. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan, wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo't ah? Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo't? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakitayon, kinita na laang mo't. Kas taunay ti bilib na kadata, idi nakita na adakkel ti ornong ta dudong. Ay, Jack, amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas ah. Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nanang. Sigurado ka ah. Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanyak ta ni Nanang mo muti mangusar. Ay na, agyaman ak unay dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tama nga no, kumaro ti rikrik na. Abay ngay, awan mo din maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo ton. Ay, saan ka kanipay anak ka pag-withdraw, Juan na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder di ka. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit lang Nanang. Maminsan pa'y, ang mga no nagkamali laang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong, saan mo't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kanilaan. Owan. Okay aklaang Nanang. Nadadahol sa amot tinday ti ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay laang kanya kanak ka. Hala, agawit ka laang close mo ti clinic ita. Mabit lang Nanang. Last day to yun. No sa anak pa ang makapag-withdraw, agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang? Adda parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot? Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kat no? Kay bang-bangkok lang ti bayad ti natang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakitak nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Ngam talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsorbikin ka, di nagpaili kayo kan ni Mari Miriam. Nirindel, lakay. Impaigam mo ka di kan kuha na ti ATM ta. Saan mo't? Sa dino nga rutina pa ng urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsodam. Jakmot nga rodam mo. Para magkalaunay, iso akas ta tinapasamak. Di kagpabaso lakas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsorbikin ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamu iti password data ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password data ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Utu-utu kan to mga men. Anya din nadamag ka. Ana-iskam ka kanaw, marijuana. Jak nga rodam mo, Mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, Mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta?
Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mangagko iti nyaws. Posible ma-withdraw ti sabali a tao ti kwartayaw maray. Kasano ko ma? Malagip mau, idi adda ti nasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din ay amare. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi mapupukaw. Ay saus! Amangan mahit no adda na dakamat mo kenkwa na a private information mau. Ket iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo maray. Kasano ngayon day ta? Awanan ti ornong ta. Pasensyakan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw gapu iti kasta nga aramid mo. Swildok day jay iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jak mo't amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kid para magken uto-uto kang amin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man, kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit bangko. Panagkunam ket nalakalaang day ta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amudos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno day ta. Hanggang saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen, tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akastaa? Among bakit? Dakkel agatan tinapukaw gapu iti kastang ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta ijibang ko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngem siya akong ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insura ni Atara Maray. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, parang tarabay.